Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Gusto na sa imong rebuttal, David? Sa rebuttal, okay. Salamat, Mr. Moderator, kay excited unta ko. Gali kay di ko makabantay sa time da. Mahurot naman nga daghan kay kog mga follow-up, pero sige lang. Duwagi. Pwede duwagan. Sige, duwagi. O saman, Mr. Moderator, kay gusto ko siya kuno-kunan. Kailan man kami sa tendogan kay mabtanda ning hapon siguro ning sig di tugag. Ada lang kay hapon naman ko. Isa na ba yung tamaw mo sa karon. Eh, ako rin mo pangutangon na. Di ko mo limitahan. Mahap na. Sige, malayo. Pati lang sa'yo na yung utala. Utala. Wait, challenge. Hindi na, kaya sa mga rebuttal. Kaya, ako pa yung pangutangon. Tanaw ba? Makaubo-ubo ka. Ay, wait, challenge. Tara yun. Wait, challenge lagi. Okay, daghan kayong salamat yun, Mr. Moderator, o sa makapaminaw ni ini, ma-enjoy yun mo. Kanang, kung atong nakita, ang akong giingon nga, gina private interpretation, mo ingon siya nga, na may natuog lagi, na may gauragok. Nag-ingon gid siya nga, kanang kuan kuno, kanang kami kuno na ay ginatawag private interpretation niya, gusto niya i-insert ang pare. Kining akong ay focus sa objection moderator. Yung mo sa ginala na ayon lang siguto eh. Yung just ni ipagpicture sa beka. Objection, okay. Ay nagsigot lang pare. Sige. Tingnan lang. Ako nang i-clarify. So, kung atong o kita gid ka mao mo analyze, no, kay iya kuno kami kuno maoy naghatag og private interpretation ni ining Biblia. Pero ako yung gibantayan ang iyahang ikaduhang pamahayag. Ako yung gibantayan ang iyang ikaduhang pamahayag. Kung ang mga teksto bagyod nga iyang gamiton, iya bagyong ipasabot, iya bagyong i-explain base sa konteksto nga naa nasulat sa Biblia. So Mr. sa niini sa tinud anay lang gyud. Gikan sa una niyang stand hangtod sa ikaduha niyang stand sa tinud anay lang gyud. Wa gyud koy nadungog na explanation sa akong kaatbang na nihaom sa Biblia. Timan niya, usa sa mga palatandaan nga ang tao naghaom-haom o nag-invent og interpretation sa Biblia, mao ni yang gihimo karon pati sa akong kaatbang. Basa siyang teksto, explain Excuse me, moderator. Objection ko. Ang yung ikuan yung kuda, bayan sa mga malalap na mahugaw, di kayo kuan sa akong pagbantay sa akong pagsaysay. Ang yung kuan na bayan sa mananap, pagbilis pagkaon. Sige, doon. Pagsiguro sa pag-interpretasyon sa Bible nun, yan naman yung konstruksyon na linon by na. Iyon na mao. Mr. Moderator, iyahamang giribat. Giribat niya ang presentation. Natural mo, ribat po ko. So, masakitan ka, kuan lang ay lagi si Casey. Kaya dasaan lang siguro kapag may kalabutan sa tema. Yes, premise man eh. Premise man ako Ingna lang ko 5 minutes na lang ko, Mr. Moderator. So, kini siya, makita gid nimo nga ang iyang mga teksto nga gipangbasa sa Biblia nga para kuno pamatud-an ang iyang tema, dili gyud mao ang pagpanabot kay ano. Basa siya teksto. Unya, i-explain niya sa iyang kaugalingon. Kuno ra gud usa sa mga example nga na private interpretation. Usa basa niya ning Marcos kapitulo 7. Naunsa man ning pagkaunsaa nga og atong basahon ning Marcos kapitulo 7 hinuon dili naman ibag-o sa ato pa. Nakahibaw man ta nga ang konteksto niini bahin man sa mga tradisyon, sa mga mga tradisyon nga gisunod sa mga katigulangan og kini tong Marcos 7 bahin pod ang gikaon pod niining mga apostoles niini dili man mga mahugaw nga mga mananap. Sa bahasa Eroy, Sir Moderator, skip sa time. Ako
mute na ako ha. Ako ato mo. Last na lang. Kuya, wala pa sila. Sige, sige pagpadayon na. Paano ko na time na? 5 minutes, 3 minutes. Sige. So, mauna nga, ang issue sa Marcos City, dili party sa mga mahugaw nga mga mananap, kundi bahin sa tradisyon nga padayon nga sunod sa mga Hudiyo. Unsa man ang tradisyon na kanang ugikan sila sa lakaw, maabot sila Objection moderator. Nakabantay ko moderator, nag-discuss sa tradisyon. Ano ang problema? Nag-discuss mo sa tradisyon. Okay. Pwede ito na dapat sa tradisyon. At lang sa pagkaon din. Mr. Moderator, wa na ako gihilabtan ang ilahang tradisyon ha. Ang akong gisulti diri tradisyon nga gisunod sa mga Hudyo. Wa ako nagsulti tradisyon gisunod sa mga Katoliko. Sabi ay langgog kisi-kisi man dayon gud. Diya ha. Sige tanayon. Ate Jamel, kung ang gusto na karon pasagdira unya tabaga sa imong panahon. Sige. Sumala na ini sa teksto kisi-kisi man ang katbang. Sumala na ini teksto ha. Ha? Sumala na ini teksto ha. Ang issue nga nagawas diri ang sa tradisyon nga gisunod sa mga Hudiyo nga pagpanghunaw. Mauna nga si Kristo gisulti diri nga dili na no kay ang iya sa Ginoo ang dapat sundon. Karon pagsulti ni Kristo diri siya ning hirit ingon siya nga dili ang nagasulod sa tiyan maoy makapahugaw sa tawo kundili ang nagagawas. Unsa may konteksto ni ana kung atong tan-awon? Ang party sa tradisyon nga gisunod kay sa ilang tradisyon sa mga Hudiyo nga kon mukaon ka nga wa ka kapanghinaw kanang imong gikaon bisan paglimpyo na makapahugaw na nimo. Mauna nga gi-justify ni Pablo ni Ginoong Hesus nga bisag di ka pa kapanghinaw dili na nimo makabig nga base sa tradisyon kabigo na nimong hugaw ka ng imong gikaon ilang gikaon diha nga tinapay dili mahugaw ha kay naaraban na sa Jerusalem dili ka baboy ilang gikaon diha o kung mahugaw nga mga mananap. So kay sa akong kaatbang naghuna-huna naman siya baboy gilimpyuhan mao nga pagbasa niya ni teksto ha ang baboy sumala sa iyang kaugalingon nga panabot dili ko sumala sa Biblia ang baboy iyan ang gi-insert dinhi ug ang mga mahugaw nga mga mananap busa klaro og tataw gyud kayo nga sila maoy naghatag og private interpretation sa Biblia. Now, dagan siya sa Roma kapitulo 14 kuno nga kadto kunong utan ra maoy gikaon huyang kuno ang pagtuo pertig gyud unsa kuno ng prinsipyo ha kung tinuod na imagine nimo ang nahitabo sa kang Daniel kang Sadrak kay Misak ug Abednego nga sa dihang gipakaon sila tanang klaseng pagkaon nga kanunon sa hari. Apil na ditong mga mahugaw kay si Hudyo si Nabucodonosor hugaw man. Dili man Hudyo o dili man Israelita. Wa sila nagkaon ang ilang gipangaon. Ang ilang gipangayo utan og tubig. Pero sa pero pagkahuman sa pulo ka adlaw. Imagine ha. Nakita sa mga tao dito sa Babylonia nga ligon, macho, guwapo, maayo. Og gitsura si Daniel nga ang gikautan ra og kanang kuan, utan ra og tubig. Unya moingon siya nga buti ba sabot si Daniel nga ito huyan dito kay pagtuo to. Og sakyan iyang argumento. Pero ligon kayo sila pagtuo mga kahigalaan. Mga kaigsuonan. So sayop nga pagpanguta karon watot pa sa akong kaatbang. Limpyo na kuno sa panahong Kristohanon. Unsa mang pagkalimpyo nga si Pedro sa iyang gipakitaan siya na mismo ning angkon nga naapay mga mahugaw. Imagine mo na unsang panahon na kini manggong mogamit sa Marcos 7 og buhat kapitulo 10 unya isakay nila ang ilahang presentation nga o ilahang panabot nga ligilimpyuhan na wa sila maghuna-huna nga kana nga mga argumento nila dako kaayo nga contradiction kung ilan ang ikapit sa Marcos 7 ug ang buhat 10 kay ngano man ilang prinsipyo diri sa Marcos 7 gitinluan na ni Kristo tanang mahugaw nga mga mananap kuno
Unya pag-abot ni Pedro, si Pedro napay nakita ang mga hugaw nga mga napay nakita si Pedro nga mga mahugaw nga mga mananap nga naa sa habol. Unsa man to wa nahurot og limpyo ni Kristo. Diri sa Marcos 7. Kay naapay may nakita si imagine mo na ang prinsipyo para ba ni Pedro diha. Si Pedro, diya nakita na to. Si Pedro sa gisulti na ni Pedro dira sa Marcos, sa gisulti ni Ginoong Hesus. Si Pedro wa kasabot, unya ingon si Pedro, pasabta mi. So gipasabot sila ni Ginoong Hesus. Unya ang pagpasabot ra ba ni Ginoong Hesus, mato dira sa Mateo kay pareho ra man sa Mateo 15 nga pangitabo ingon ni Kristo. Ang pagkaon nga dili makapanghinaw, dili makapahugaw sa tao. Mao nay conclusion ni Kristo. Wa nag-ingon gid si Kristo nga ang pagkaon sa mga mahugaw nga mananap mao nay makapahugaw sa tao, dili na makapahugaw sa tao. Wala ang conclusion ni Kristo, ang pagkaon nga dili makapanghinaw, dili makapahugaw sa tao. Nasabtan na ni Pedro. Mauna nga pag-abot sa buhat Dios, ang tubag ni Kristo ni Pedro sa Ginoo, wa gyud siya ning kaog mga mahugaw nga mga mananap nga dili nga wa pamat nga mga mahugaw ug mga nadagtaan, common and unclean animals. So mauna pero ugali kay nasayop lang gid sila kuan diri kay ilang gisabot ko diri literal kuno. Pero si Pedro nga nakakita wa gyud ni gisabot nga literal. Ilan na kami nato, Mr. Moderator? 2 minutes. 2 minutes. Karon, dagan siya niining kining buhat 25. Actually, gawa 10 or buhat kapitulo 10. 25. Actually, ang tubag niini, pati itong mga iyang gipangutana, iyang mga gipangutana nga mga teksto, mga kaygalaan, nasayop ra gyud siya sa pagsabot. Ining ano nito? Unang Korinto kapitulo 10 di ay 10:25 to. Iyang gisulti. No? Actually, ang tubag niini, no? Ang tubag niini naa sa bersikulo 31 ra. Ha? Last 1 minute. Di ara sa bersikulo 31. Busa kun mukaon kamo o moinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. So, mauna nga kami nga mga Adventista wa mi maglibog niini kay nakahibaw mi nga ang tudlo dira ni Pablo para sa kahimayan sa Dios una og mukaon kag hugaw nga mga mananap. Mahimaya ka ang Dios niya na. Og ang konteksto gid anig imong basahon dili parte sa mga mahugaw mga nap ang issue diri kundi parte sa mga gihalad nga mga karne nga mga sa mga Dios wa gid apil diri mo nga kami mingon siya nga kung pakaon aw kami og imbitahon ni mukaon na mi sa walay pagpangutana natural kay ang mga tinuod nga Kristohanon nakahibaw na sa unsay mananap nga makaon ug sa dili nga makaon una nga bisag imbitahon kami di nami mangutana kay kahibaw nami kung say among kanon. Maunay tinuod ra ba dili kay ang imong huna-huna mo imong ibutang sa Biblia nga wa yun may taon sa una okay, time. Okay, salamat din no sa imong pagrebut sa katarungan ni Juan Gayna. So karon naman ato ta sa last na examination ni Jomel sa imong pamahayag karon ano. So karon okay, kadali lang yung Jomel. So, mangutana si Jomel. Kamag pangutana ni Jomel, so mag-conclusion na sa si DN. So, kamag sa conclusion ni DN, ayan na po mag-conclusion si Jomel. So, mangutana sa karon Jomel, 10 minutes. Okay. Mangutana ko kay balik mo sa unang Korinto 10:25 sa kong gamit. Nga magigamit ka rin. Kung puta na mo, brother, nara. Diya ba sa unang Korinto 10:25 nga mayos Pablo makakaon ka mo sa tanang gibalian nga kadto sa merkado akong pangutanan mo brad kana lang si merkado ba halad la dia brad dili. Okay, og nagtuon ka sa Biblia ang konteksto ni ayo pag-comment tubag ang imong trabaho paminaw gani itong nagtubag lagi ko og nagtuon ka gyud sa Biblia ang issue diha or ang konteksto ni ana bahin sa mga sa mga karne nga gihalad dili parte sa mga mahugaw. So ang instruction ni Pablo
makakaon ka mo sa bisag unsa. Pero si Pablo naghimo nga himuon ninyo kana sa kahimayaan. So ang mga Kristiyano nga iyang gisultihan ni ana nakahibaw na sa kung unsang mga mananapa ang gipakaon ug ang unsang mananapa ang wala gipakaon. Mauna nga kami nga mga Kristiyano nga bisag nakahibaw mi ana, nakahibaw mi nga bisag gihambal giistorya na ni Pablo, kami magkadto mi sa merkado, kahibaw na may unsay among paliton. Okay. Kay sa Marcos City, matuloy mo nga ang isa ba ito kaya pagpangunaw. Sa ito pa ba, uyon na ka ba nga mukhaon na takarong dag, hindi mahinawan, uyon ka, nga nahugaw sa tungamot, uyon bakala. Okay, ang akong ang naabiha sa teksto ang tradisyon sa pagpanghunaw. So, kami ako halimbawa og gikan ko sa lakaw. Unya nakakita kog pagkaon, gutom ako, walay tubig. Mukaon ko walay hinaw-hinaw, dili na makapahugaw nato. Okay. Okay kay Brad, ano Brad kay matun mo Brad kay kung nahugaw sa kamot, hindi na rin mukha ko nahugaw sa kamot Brad. Ako pupunta na Brad. Pupunta na ko Brad ha. Brad, pupunta na ako. Pupunta na. Sige, kung lay humba sa kong gamot Brad, isod sa kong baba Brad. Sayot dili, kay hugaw, kay pwede nang katimaminaw. Kung kanang kung imo nang ikapit sa teksto, kung imo nang ikapit sa teksto, di gyud na mao. Kay ngano, ang teksto wa man nagsultig humba. Ang issue Okay, sa teksto ay kanang nasa imong una ayaw nang ibutang sa teksto. Kay wa nang gyud na sa teksto. Ang nasa teksto, ang gipasabot sa teksto mo ibutang sa imong una. Okay. Asa man mabasa Brad nga ang karning nga karnis baboy ba kay Brad, dinihan ang ginito talatan. Dapat may babasa Brad kanang direct dito Brad kay categorical question, categorical answer. Dapat kay babasa Brad nga di gid pa ka karning baboy Brad. Kanang gusto mo Brad kay Okay. Karning baboy Brad ha. Pistuhan lang. Tubag ha. Ang imong tema wala ra nag-focus sa karning baboy. Ha? Di paminaw. Ang imong tema klaro nga mga mahugaw, nga mga mananap. O klaro na nga si Pedro nga usa ka Kristohanon niingon gyud nga di wala siya ning kaon og mga mahugaw nga mananap apil ang baboy ato. So sa panahon sa Kristohanon si Pedro nga usa ka Kristohanon wala mi kaon og karning baboy mga mahugaw nga mananap. Bobo sa dili gyud makaon ang baboy. Di ba kay itong sulbaron niya to kay mo yung klima gyud. Sige, na lang kung ikuan. Sige, asa mabasa Brad sa Kristohanon nga panahon nga ang isda nga way himbis di makaon. Unsa ang imong pangutana ha layo ra gyud kayo ngano man? Unsa layo? Ang naa ang naa mabasa sa Biblia si Pedro wala mi kaon sa tanang mahugaw nga mananap. Apil na dirang mga may walay himbis kay ang ingon si Pedro ha, sa panahon nga ingon si Pablo nga wa gyud siya mi kaon og mga pagkaon nga giilang mahugaw. Kristohanon na diha si Pedro. Subo sa bilang Kristohanon di gyud mukaon og mga mahugaw nga mananap. Apil ang baboy, apil ang walay himbis, ang tanan nga mga mahugaw. Okay, Brad. Pagkatala ako. Asa mabasa Brad nga ako na may nahimong Brad. O sige. Okay ra. Asa mabasa si San Pablo Brad? Nagdili sa pagkaon sa karning baboy sa mga hintel. Di asa mabasa be? Ang imong pangutana imong giusa-usa. Klaro nga naa sa Biblia, naa sa imong tema Kristohanon. So si Pablo ang Kristohanon dili lang kay si Pablo. Si Pedro usab Kristohanon. So si Pedro di mo man ako pangutana. Ayaw po pagbuot sa akong tubag. Si Pedro usab, si Pedro usab, wa gyud mikaon isip Kristohanon mauna nga. Di gyud makanon kay hugaw gyud agapon sa panahon sa Kristohanon. Unya si Pablo usab nagsubo pod ay gyud maghikap og mga hugaw. Unya naunsa po daya nga di wa man po nag-inom si alangan po mo siyang pinaayaw maghikap og hugaw unya ang gitumong diha ang tae natural common sense
Tain na Asa ikaw. ang bota na ba? Asa mabasa, Brad? Kasi San Pablo nagbili sa paghikap sa mga hugaw mananap sa panahon ni Jesus. Asa mabasa? Wala, sige. Ay, kung Hugaw mananap ba? Hugaw, hindi. Atong tema mananap. Ay, pagpunta na. Wala, sa bago di mo ni. Akong bota na. Asa mabasa sa panahon Kristohanon nga si San Pablo nag-ingon. Ayaw ka mo paghikap sa mga hugaw mananap. Mga kay gusto mo tanan. Okay, kana. Diyang tubag. Asa? Kung unsa gani na mabasa sa Biblia, maunay atong dawaton. Ay di na ta mangita kanang imbento sa atong huna-huna. Ang naa sa Biblia may atong dawaton. Ang gisulti ni Pablo, ayaw ka maghikap sa mga mahugaw ug dawaton ko kamo. Unya kay ang mga karne, ang baboy, halimbawa ang baboy, mismo si Pedro, isip Kristohano, nagsulti nga hugaw na. Isip siya Kristohano. So, apil yun na. Apil, karon. Kay batali mo, si Pedro, mingon nga hugang baboy. Asa ba na babasa sa Biblia, Brad, si Pedro, mingon nga hugang baboy. Ang kami? Asa? Onya, kung akong mabasa. Si Pedro, mingon nga hugang baboy? Baboy nga, anak ka. Are. Ang nakita ni Pedro nga giilang mga mahugaw sa gihapon, apil ang baboy. Nag-iisip niya nga mahugaw. Ang nakita ni Pedro, nag-iisip niya nga mahugaw, apil dito ang baboy. Sige, sige. Dala ka po tala, kinidala kay Kwan. Kwan ka? Sudan ka? Ayun na. Dala ka po tala mo. Sige. So, magkukulas. Dala ka po tala. Asa mabasa kasi San Pablo mayon ayaw ka maghikap sa mga malalap na hugaw sa panahon ni Moises. Ba kay mabasa ala sa Biblia? Wala. Pilit ko wala. Isnil na yun. Mr. Moderator, ang iyang pangutana, ganihan na akong gitubag. Nagbalik-balik ra. So, next question. Pili. Ayun. Tubag ako. Kay gusto mo talaga sa imong pamayag. Kay gusto man ka lang general. Kay gusto ko general. Akong pangutana mo niyo. Minaw asa mabasa si San Pablo niingon, ayaw ka mo paghikap sa mga hugaw nga malalap nag-iisip sa panahon ni Moises. Nakay mabasa o wala? Palihog na wala. Kalala doa, pili doa. Na wala. Mao gani ang akong tubag, mao gani nga ayaw na tong ipamugos ang atong gusto. Kung unsay mabasa sa Biblia, ang atong dawaton. Pagtubag sa kanaba wala. Wala. Muna ako gusto yung palubad. Naaba kay mabasa. Wala. Islimin ka. Naalagi o kamauta mo sabot. Ha? Okay, kina. Sabi. Akong tubag paminaw. 1 minute na hapit ng time. O kamauta mo sabot. Ang gisulti lagi ni Pedro, ni Pablo, ayaw hikap sa mga mahugaw. Natural, kay sa panahon ni Moises, ang mga mananap, na ay mga mahugaw ng mga mananap, halimbawa ang baboy, sa panahon ni Pedro, isip Kristohanon, iya gyapong giila nga kini mga mahugaw. Unya, buti pa sabot nga sa Kristohanon na mahugaw. So, apil na, ug kamauta mo sabot. Kay ang Biblia, dili lang na litra por litra, kundi sabton po. Proverbs chapter 4, verse 7. Sabton ang nasulat. Okay. Lagi. Sabton lagi. Ako buta lang. Lagi. Okay. So, karon Mr. Moderator. Since nga gitagaan ko niya time ganiha nga extend, tagaan po na ako siya time nga extend ko pati mingon siya na bias. Sige. Lagi nga nangutan ako nimo kay usa ko pagsabot ko. Ikaw na nagbot-bot, ikaw na private interpretation mo lang. Usa na pagsabot ka. Usa na pagsabot ko, wakay nabasa. So, ikaw na sige mula ko muta na bakay nabasa Brad sa parang Kristohanon nga mingon si San Pablo ayaw ka mo paghikap sa hugaw mananap. Asa ba mananap ha? Pero ba patong tema? Mao lagi na nga ayaw lagi ipamugos ang atong gusto. Ang naa lagi sa Biblia mo ay atong dawaton. Wala. Lagi na sagot di magbasa ko. Ikaw lagi ayaw lagi hatra ka tayo. Tapos na trabaho ng pagbili mo din. Atong sabton. Atong sabton kay ang Biblia matud pa
sa Mateo 24, basa ang nagabasa magsabot. Oh. Busa ang Ginoo nag-ingon, ha? Bulagi sila og paglain gikan kanila. O kinsa ni mga tao ni. Kining gisulti. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. So, ang unang instruction, ayaw maglain kita kanila, bulagan sila og magpain. Ang ikaduhang instruction, ayaw hikap sa mga hugaw, sa mga mahugaw. Buhat ipasabot, nga naadyoy mga mahugaw. Unya si Pedro nga isip Kristohanon, iya yung giilang nga mahugaw na pagyoy mga mahugaw. Ingon gani siya, di siya mukaon. Okay. Asa lagi mabasa sa Biblia nga ang mabuhugaw? Asa lagi ni? Dito sa mga Mr. Moderator, natubag na Mr. Moderator, oy, nagbalik-balik na marangay. wala yung kay digba ka face to face dot kay Klaro ang giingon lagi nako, ang gabasa. Okay, tama na Brad. Okay na Brad. Ang gabasa mo Okay, sa Brad. dili, Mr. Moderator, last na ko tubag. Kung wa ka kasabot sa gisulti ni Pedro, dili na nako problema kay ako nakasabot sa gisulti ni Pedro. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.